morning na tantanan guys. Masong buntag ka na tantanan. Padong meron pa ito karne. Sabi guys, mangumpra sa mi. May taligsik gani ha. Taligsik papatay. Matong samot sa sagbot pa dir. So tabo dari Ros Alicia. Tabo dari pero grabe mga mingawa. Sirado pag umang tindahan. So palit sa may karni ito sa among kuan. Palit sa may karni ito sa among palitanan. Tingwan nga rin agas ta. Matsura po pero na to sa among kay mo na mag-arang pinasa. Padir. Ini lang agi buong ron. Sa zuhas mga sugaroloy. Alo, may nag-display. Ah, to solo sila ta to ta. Ora. May ga-display. Sig nahurot na. Karon pa ni Mercury sa gikuan, ihaw? Ah. Sige. Kaya tag 200. 200 ang kuan kilo. Napay bukog-bukogan. Kani bukog-bukog yun. Pila tong bakag-bakag? 150. 150 bakag-bakag. 200 ang kuan. Bakag-bakag na. Karib yung mga na. Pinawa rin yun. Karib bukog. Di ka bukog-bukog? Tapos papagambril ang kuan. Unod. Arang na marang. Naman na lang kayo niya. So, bali 2,500. Apil na nga tayo? Ayos na alaman. Kanara? Tarang ko ay? Dara. So, dahil natin nakapalit ng miguan. Nakapalit na yung karni. So, sila kaihaw ron po na sila ay kuan. Sila higi. Stock nga. Mas Mercury's ihaw. Dahil natin nakapalit na yung kuan. Karni. Japanese kuan. Anong das Mercury's nilagi ihaw. Okay na na. Isa to tas merkadong grabing ko ano. Naman tos merkado tagko ang kilo 380. Ning us-us bintahan ka ning us-us no. Ang dito sa kanan sudaan ka kay 380. Us-us ro no gamay sa una audience nangagi kaning kuan man to 420 man to no. 400 kapin. Karon ni usos ro madizet. So dana miss bye. Unja. So das freezer ring amang napalit nga kuan karne. So nakakuan ang punisi dyan naka frozen naman punisi dyan na frozen ba. Kiniligi kilo-kilo naman idaan. So gato miss kuan ay sayang dana. Gato mi mo palit sa katong na ay bagong gihaw mahal man kanina pampunis Mercury's so okay pa ni ka so okay. Pila ka putos sa tanan ka? Pila ka putos? 15 ka putos? So 15 siya ka putos pati doon no. Okay. So, dan na nasud na agkuan karni. So, napi isda. Dugay na ni kadto mahurot. Dan natin daghan katong salamat nin tanante. Dan may budget pang kuan sudanay. Dan ay sudan ang problema sa ipanglutuon. Salamat kadto nin tanante. So, mang grocery sa Miss Kimi Kimi. Dari mang grocery guys, dari isang ninang. Sirado sa tibing. Grocery nakakim. So, diyan na Miss Grocery. Hanawa mas iliya. Alam mo to.
Wala may listahan. May listahan guys. Pwede na ako ka-video kay matawag kong ate. Kaya uban si ate na mga grocery. Mga grocery mis ate. Kimi, ali Kimi. Video na lamang ko kay natuog na sila sa ate. Di na naman sila mauban mga grocery. Kimi. Yung tawag ko di naman sinukod kay gabi naman ron dito. So, arita na res, gatas, o Milo sa mga chikiting. Are. Daday. Kaya ato mida to dapit sa kuan. Kanang na ay sabunan. Kimi. Para na po minar sabunan. Sabon. Kimi, mapalit ang sabon. Ikaw tigsira to sa atong basket. Tabi, itong basket bi. Sabon. Kaya importante ng sabon. Ano, hindi taman ni mahong mga osyongo. Ito, hindi taman ni mahong ungo. Di pa, day. Nani, pataban isa dam, no? Pilam ni kabuk. Ito. Bi, promo ni. 2, 4. Uwag na kay Ano man? why nga ni free ba? Wala free di ay. Di na may uban free na may uban na 2, 4, 6. Yan na di ay. May free dan eh. Karang na free. Basig na free dan ng orange dam. Kaya ganahan ko na kay humot. Kare. Kana na free. Ay nga na di ay. Basta na nga free na free. Way nga free, way free. 2, 4. Kari kay pito dam. Baylo ta. Aritas free. Majunin na free kay arong. Kumpra na daan nga siya. Napadam de hatingin. Padaan mo? Hindi na kapayat ka. Okay, di na sabon. Importante ning sabon. Bar. Lahi-lahi ni. Agatan ka nang naay powder wings kay Brato. Diya ka rin champion. Nagdaghan lagi ka. John Rocks. Nga dako. Dapoy John Rocks nga dako. Text sa pagkalon. Mazun ni kay erong kuan. Dugay mahurot. Yeah. Kinahanglanan man ito sa bahay. Kimi shampoo na ta kimi palmolive. Palmolive. Kare. Makonta ta creams. Haman to dam katong dagdinaghan. Kani? Aba, di. Nani pre no? Basta kay na pre, kareta dali tas na pre. Hiatot. Di ka din may soft drinks. Cream silk ni Kimi. Ko pa dali jang cream silk. Shampoo. Naglibig mi kasami dari ba mis na pre, parihara man na pre. Hangkan po na pre nga royal sa kabuok. Pila dam? 11 ra. Pagkari, buy 11 get 1 free. Adusi man. 12? Aw kana ra. Sus parihara man di ay. Di ra ta. Parihara man di ay ni. Diritas na ay pataban. Ari jatas na yung mga kuan. Kaya nga na ba na yung mga promos. Safeguard. Kaya wala may safeguard. Hurot na mag-among mga sabon. Narita safeguard. Toothpaste. Kuya, wag pakulo ning kuan na taga ansan eh? Taga kuan sa brand. O shampoo ug toothpaste kini mga soft drinks. Di ka tong dagke kay madto tong dugay mahurot. Oh, nice. Mara na di ka nang duhay to. Hamay duhay sa dani kini. Mo ni di. Katong magipalit tas na lagi. 2 tubes. 2 tubes. Whitings in tools. Habi. Okay ra. Duha pa di dam no. Duha ba ni? 2 tubes. Duha. Okay ra. Kare. Okay. Duha ni sud. Okay. Toothpaste. Akim, kapoy ka be. Na nagamong kuan ipamalit sabon. Kompleto na. Saman. Nakainang na po si Elia. 28, 38. Wow, 28 siya. 22 man eh. 28. Asa man daning kulura. Kali kuno ija. Paldo sa mga duaan ron. Saman, kini. Kana ra? Kana ra nak? Kana. Okay. Nga makota sukal day da na may gatas o Milo napod. Parang lang bitsin. Nga mga kuan magic o bitsin, magic o bitsin. Ano pa ta sugar. Brown sugar kay magkuan ni champurado. Pag asin day, harapag lang asin dan eh. Boy sugar man eh. Asin na to, asin. Asin na to, asin. 2 kilong asin, tuyo, suka, hausa, ang konsumohay.
Daritas sardinas pang istakay. King cup nga puwa parehara? Mahal po na. Pila ag puwa? 23. Ha? 23. 23. Aglaki nga kuan puwa. Ah? Aglaki nga puwa. 23 lagi sa 22. Laki nga puwa hat 21 uy. Na 21.50 malagi na kabutang dari. Oo, kana. 21.50. Katong usa mo uy. King mo uy. Kuan. Oo, lagi. Dahil na pata sardinas para sa tangkuan. Ay pa, Mix and Oil Century. Century tuna. Bisinas kimis isang duaan. Na, kita Ara. Ano ko no. So to pa man may daghang posporo di sa among palit. Muras amang iring. Ming. Muras tang iring dai no. Ay, isang duaan. Duaan sa niya. Duaan is life man is kimi. Kari. Sa pailain. Noroy tada, noroy. Ay, patadari. Kimi. Yan na may noodles food. Sa pabayuban. Isang biskuit ka. Biskuit ka. Ang pang-kuas kay may biskuit kaya ang pang ilang pang snacks. Kaya nagbiskuit ag badyo yung gamay. Ano ka na? Sige. Dapat ka. Pili ni dyan. Skyplex o Fita. Bingo. Pajibar. Pajibar daw. Pajibar dari ma'am. Dara ma'am. Imong pajibar ma'am. Ngita ma'am. Biya ma'am. Asa man na imo? Kanang choco or kanang assorted? O kanang assorted. Okay. Pajibar. Ibutang na na. I-arrange. Mga nagipiling. Kimi girl. Ha? Mga napiling kim biskuit. Karon ako na sila parisan og milk. Ini ka buntag. Haras inday. Ug man palit og french fries kay wa dari ila. Mo na mas counter papansyon na mga person. Ito tanan na ipapansor mo kay batag pila tanan. Tapon. Pila mi lagi na jung shampoo ug toothpaste ha? Ikaw. Selupin. Karton hani ba? Hindi mo mama. Inalagi fried ra lagi di ka bajud mo to. Tanawa sang timeline di ba fried ra to higi ko kuskus. Fried bar. Pati Venus bread man pud na magbisan na yan. Kanawa, hila nang gikuling agbag ni Kim Kim. Iba grade na. Sana tawagan na ka. Nasa hair brush, ogo, nasa bag reveal. Bag reveal ko no nimo Kim. Nasa tissue. Nanarabi. Pila ba gani mong edad? Pila edad mo? 7. 7 siya pero nagbag-bag na niya na tissue pa na yan. Oh, diba? Ikay. Ikay. Kay Kazo, napay nang bag ni mo. Oh. Ay, sus, ginoo. Dara butang long. Hindi mo na yung ba na? Kajo, salamat Kajo. Sige, bye. Ay, kini. Bye na nila. Sunod. So, manguli na may guys kay kumanamig pamalit ya. Nasud na baritan na. Tapos papagabril ang paghihuwat. Nanipalit pag kog kani kay hanit si jang pang uhitay sa kuan lawa-lawa. Sa kay mo? Panglatos na ni mo. Panglatos. Sana. Panglatos ko no. Latoson. Ayaw. Sige na, kananas papa. Karga na rin atang kinalit. Ay nami guys. Ika nami na grocery. Dapat dyan mixilhig. Makaagi. Miss bye guys. Kaulit na kajag mga person. Kumanamig pa ang grocery. Dajong ta, dajong. Nabig apa? Ano may balay guys. Unda. Ay, grabe kasing inita dyan. Di anak, begas. So, naman na dyan may og. Panglakaw. So, dan miss bye guys. Unda.
Nakaabot na kadyon mi diri sa bahay. Salamat kadyon Lord. Nahuman nagamang lakaw rong adlaw. Gikan nami og kuan. Kanami og ubay. Da nakapang grocery nami. Kada na pad ag bugas nga usa ka sako nga mangipalit. Kuan na ping price ni siya nga bugas. Yan ate, daghan kadyon salamat eh. Salamat. Daghan kadyon salamat ni tanan te. Yan na. Lugay na ni mahurot na mo te. Kuan na ni buwan na ni kapin sa kasako. Nja. Japod ag grocery. So mag-abre na mi dari guys dari sa amang mga gipang palit. Yan na gamang mga kuante gi pang grocery. Ano yung amang gipang grocery te. Ito silas. Kanang ay la Madam Ethel. Ada na abrihan ng Kimi. Labre Kimi. Sa neto mga gipang groceries. Bunting ng Kimi. Mukha na lagi karton kay wala sila karton. Mukha na lagi karton nila kay wala sila karton. So man ay magipamalit karon. Yan ate, daghan ka dun salamat eh. Nakapang grocery mi, nakapalit mi og nakapang grocery nami, nakapalit na pod mig kanang karne, ganihang buntag ga gahapon na malit pod mig isda og itlog, kuan. So ang mantika bubalik pa minsan ka mapalit kog mantika, kalimot ko. Kaya naglaay mantika mo kalimutan. Dara mi magkuan, dara mi mag kanang na ay unboxing, dara mi mag video diri sa alak kay ang alimuta ka adyo, parang kang i-dados ko an. Ang kusina, sudah yun. Parang di ka adyo. Ano ba? Na-trick pa nga, ang pangyabrihan na rin bintana. Sudah natin ya. Hinton. Biskuit ni Kimi girl. Para mga kuyas. Biskuitan. Para buntag ko nun igahan. Kabisan o milk. Kita pod. Palitan ang milk. Fudgy bar. Fudgy bar pod. Napidang fudgy bar. Thank you, Tita Sapan. Salamat nindong tanan, Tita. Salamat. Tagal nindong tanan, te. May payagang mga chikiting. Kay darapay lang mga biscuits. Cyclex. Siyempre, di ka dyan natagalimtanin. Sabon. Kani po ayaw ni kalimti. John Rocks. Ayaw ni kalimti akong gatas. Kay lamig kayo gatas. Lamig ko na kayo gatas. Ang tigasag mo gatas. Tigasag. Gatas o biskuit. Ayaw ni kalimti. Kay ino ni kagbantag. Buntag. Isa pa. Parat niya na. Gatas. Dari. Isa pa. Ay mo Milo. Butang Milo. Ay, dapod. Ayaw ni kalimti ang Milo. Kanunay ni Imnon. Ayaw ni kalimti ang Milo. Kay kanunay ni Imnon. Salamat ka doon yung tanante. Ang Milo. Everyday. 2 kilo. Mga palit. Pagkaring ko. Ang mga kilo kapin. Ni kalimtan kay ibutang sa milk. Brown sugar. 2 kilong brown sugar. Yakan eh. 2 kilo nga asin. Importante dyan yung asin. Mauda pa. Hotdog sa mga tikiting. Kahit ko dari ka 1 kilo nga hotdog. Palit ta Colgate kay nanimaho na itong bakba. Manong pras punta. Aram muhumot atong bakba. Toothpaste. Nga. Uyo. Nga nila hindi palit kay napamanli ka itong nasidlanan. So, mara ko siya kanina dyan ang isa dato sila ng toyo. I-transfer na sila. Isa na. Wala pa. Sabon. Sabon. Importante din sabon. Di kalimtan ng sabon kay Maligo nanimaho ka. ta. Hindi ka manimaho mga ungo. Ito, para ka ito mga noo. Likod. Kay nanimaho tag maadyo. Cream silk ni Kimi. Dito na kalimutan. Kaya mo ni Izohang ganahan. Cream silk. Mahumok sa isang buhok. Kapay mo shampoo. Anay promo nga Royal. Kare. Anay pataban nga Royal Ring Palmolive. Even get one. May hang kalitan. Diya. Sabon. Sabon. Palit mo yung sabon tayo. Tulo ka bar. Sarog. Turok panigdali. Dugay na yung burok. Kanto pa na inito. Diya. Magic. Bitsin. Asin. Aw, dyan nami. Asin. 2 kilo.
Bitsin, magic. Oh. Dahil palit pa rin nga rin, kaya sahay magtimpla tag nga ni. Mousse. Burn sugar day. Kaka burn sugar day. Mga dilata. O kani, nga ni. Kung mag-ukan ni, mumay mong ipang Wala sabon. ang bingo. Bingo. Pwede ang bingo sa batang badi. The flex and oil nga Century. Nakapot Malamig na ni siya. sardinas. Yes. Ma. Sardines. Napatay sardinas. Di mawala ang sardinas. Maujo ni sudan. Di na nilutuon. Mama na yata may pangsagol sa atong mga kuan, sudan. Di na nilutuon. So magulay mi guys, labi na magulay mi mga batong may ngana. Kapajas. Kung sa'yo magulay dari, pwede man natabutang ang sardinas, pwede pa natabutangan na yung mga noodles na tayo isagol or mudaghan. So, nami, flex and oil. Century tuna. Noodles. Nagtsara man yung noodles. Napangalikat na naman yung palikas ng agyo. Nagsara ng noodles. Kaya di nag-mail sa kung sa noodles na di. Nagpansod ang mga ipang sagos na utan-utan. Alam mo maningan yung ipang sagos utan. Kining kuwan. Adi di ay kaya dahil nga kini mo. May ipang sagulay-gulay. Alam mo ito ipang sagol ukapagas. Batong. Kunya, Gisahon. ipon ni mawala. Hangin ma. Ang kanahang na. Aray. Pa. Yan pa. Hindi pagbira. Inari. Kapili po ng blow kay paan. Nakasang ano, why blow, why sudan. Pagsarap ko din. Ayun eh. Dumanin yung tanunan. Sardina. Saan mo itong banday? Yeah. Puwa ka ng puwa kay hangin. Siga. Lamay yung hangin. Dari batang dari. Puwa ka sa lupin. Dari apod. Ini sardina sa mga panghalit. Yan nate. Mga namin ang grocery namin. Tawag ko gani ha. Ito ba kay tuog na sila sa ati. Tuog na sila ron. Ngarong so ngarong oras awa na nangatog na sila sa ati. Ngarong tawag na ho. Natug na. Gani na pagkuhan ati nga. Grocery no. Tawag mi dito pa man miskuan. Padung pa man misubay. Nga pa man midas. So midaan sa McDo. So na. Nanate ka manggi pang groceries. Kapanin pa adun yung badto. Darami nagkanang na ay abriders sala kay karang alimuka datos. Kanang na kusina. Niub. Niub. Samot o kainit o pasigaan nagsaga. Dari kay manggi pang abrihan nagbintana. Salamat ka dun yung tanante. Daghan ka dun salamat sa inyong Nanate, daghan ka dun salamat sa inyong share nga blessings na rin na mo te. Nakapang grocery mi te Dugay na nang mahurot na mo te kani. Dato pa yung bugas, isa kasako. Dugay na mahurot. Tama na na kuan. Mayo. Okay, buyag. Kaya po tayong mga buhiin. Ito. Nja. Yan na. Nakapamalit na pag-mix sedaan. Namin na-stock na itong sedaan. Mas freezer. Nakapot tayo mga dilata. Di man pa din yung kadaan law. May itang sa may nga di dilata. Kanila mas dyan. In case o kanang wag tayo lain ng kuan sedaan. Kaya kasagaran na rin guys. Mag-utan man gani. Kung man dyan yung mga gulay-gulay. Nilaw-oy. Mga signuban. Nga na. Adubong. Batong. Nga ron laging kuan kay dato sa mga kaila na pa man sila batong kay daplin man silang sapa makapananaw man silang maingana kay arang daawa magsapa dato silang kuan pag kami dari makatanam minon mi dari ginagmay hindi jud pwede nga dinaghan nga tanam kay ngano grabe gahi among pagjuta ay among tanom dato palidya mga pila ka puno da topic ko ba sa pus likod mo rin tayo among mahat-hat ubo-ubo dalabi na tubig karon kay di pa jud dito na ni sige pang agas wa ag tubig manggangking agatong tanam umananam tagdaghan sayang agatong mga sibling sige tag tanam sa ginita dada sa mga kanag-post na ba sa mayor nga kuan lagi ko no nay alert na El Niño alert lagi ko no nay El Niño siguro nag-post naman silang na El Niño binuot pala dun na El Niño kaysa sa restricted dada natin salamat ka daghan ka dun salamat din dun tanan te sa inyong kanang sa inyong share nga blessings na rin naman lipay ka dyan ni kanan lipay ka dyan po kay ang mga bata
Di pa ito din taon. Wala sila yung mga makaon. Yan na. Pamalit na mi. Daghan ka dun salamat sa inyong i-share nga blessings na rin na mo. Salamat ka Adjo. Ang daghan pang rasya nga mo kuan diha ninyo te. Daghan pang rasya nga mo balik diha ninyo. Always mo kanunay amping te. Dati na man nami pang malit. Dati. Salamat ka Adjo ninyong tanan te. Thank you so much kay na nami magamit. May makuan. Magamit pang laba. Aga na free ra na sang Royal dato shampoo ay na may mga free. Mamalit mo guys kanang na mga free kaya rong aso na laman ba maka save ko tag ma-dessert. Da sardinas na napoy mga sardinas. Daghan ni sardinas ta dugan na ni mga hurot. Ganahan magagilis nga ni labi na og kana mag-utan mi. Utan mi ganan sa masagilan. Sagulan og sardinas lami ka Adjo. Thank you, tita. Hotdog sa mga chikiting hanay sa presiron. Thank you, tita. Thank you, tita. Pagkalas. Basiri. Tapos mag-makdo. Manag-makdo. Usog kari ko sa makdo. Napamuntoy daghan chicken o french fries. Tangida, uli. Salamat ka, Adjo, tita. Di pa'y kadzuming tanan. Ang si Kuya Gail, mo kujog kay Gi. Intan, kung siya. Init mo na panahon. Mau lagi ang mga pong inita. Intan sa? I wish mag-snow. I wish man ko na mag-snow. Sa naman na nato, mag-snow ko no. I wish ko no tayo mag-snow. Daghan ka dyan salamat. Tinjong tanan te. God bless. Ug amping mo kanunay diha te. Ug daghan pang grasya nga mo balik diha ninjong tanan. Ikaso ka mga basing gamay te diha. Labis. Kuya Kinkin to nakatugin taon. Gikapoy dito sa biyahe. Kay lazo ba sa taon nag-ubay. Inza. Kuan. Papamasahe. Ito ubay kaya tagkuan na. 70. Hagusa. Inza. Padung upa uli. Nagkuha na gamang pausay. 420. 420 amang upat. Katag 70 man nag-usa. Na dito na may dito sa kuan. Dito na sa kanang na ay Makdo. Katong bao-bao nga mag-isak dyan. Dito na to sa Makdo. Matong tag 70. Agizahang pangadyo kayo. Kung nag-series mi dito tag 45. Nagabot na po. Kung nag-series mi dito tag 45 kada sa namo. Pero inigabot na mas terminal. Musakay na pod mi og kanang na ay kuan musakay na pod mig kanang na ay tricycle so dubli pamasahe so motong di may bao-bao kanon na may among sakdan at least kuan kanang ay sayong lang kas araba ditso na biyahe di nang hapit-hapit pag terminal. Salamat, tita, sa inyong grocery. Salamat ka dyan yung tanante kay di na may sidaan na may bugas na may groceries og naka-makdo si Kimi. Daghan ka dong salamat ti. Ang french fries ug manami yung palit at ugma ra to sa mga kuan palitanan. Daghan ka dong salamat ti inyong gi-share nga blessings na rin naman ti. Lipay ka dong tanan. Labi ng mga bata, lipay ka dyan kay na sila ma kuan ini kabuntag na ilang gatas na ilang Milo. Favorite mo sila nila ng Milo. Kay gatas para sa mga chikiting. Pamangay ni princess. May biskwit para sa ilang kuan ni nakabuntag. Dapat yung french fries ni Kimi di ba? Na french fries. Dapat french fries to nahunaw pag bading gamay. Kuya Gael. Natugas kuya? Ato natugas kuya Gael. Kapoy yung tao manandas kanding. Nawahay magkukuli nila kay una ulis kuya Kinkin kay hata di papagabril kay di man masigos motor og kas amig ukoan may sakay pauna sa hatod skinkin nagkarga pas pagpagabril sa bagas ano tito bagas o grocery happy yarn kay nakaabot og kuan makdo nakamakdo na jud so kaduhan na may nakaadtos makdo ubay tapos nangagi karon nakamakdo na pud salamat ka dyon inyong tanante sa inyong gi hatag nga grasya dari namo inyong gi share nga grasya dari namo daghan ka salamat Gamping mo kanunay diha ate sa Ohio USA. We love you. Ate Jo, Ate Venus, Ate Ani. Gamping mo diha tanan te kamutanan. O daghan pang grasya nga maabot diha ninyo te. More blessings and good health always te. Gamping mo diha tanan te. We love you. Katog mas kuya Kinkin. So papagabril ko to ng pahuway kay grabe nita jud adyo. So gapong adlaw na kalbaan gazud ko kung gapong adlaw pagpamalit na mo og kanang naay
palit mi og isda dito sa sudaan. Ngay wa man ko dato ka adto ka video kay nag video call man Miss Ate. So koy dang kuano koy dang lay cellphone ba. Video call Miss Ate jag si Gabriel kay pag abot na mo dito kay galain man ko bisang pamati isang left side nga kanang isang sa left side. Labad kuno ka adto dani sakit kuno sa left side. Ja. Dugay naman awan ni andar kaya nang ma-stress na lagi sa mo andar na. Ang nara sa hinahana ang siro ambok kani si Jang. Hanahanaan man ang mga kaproblemahan. So gapon ni andar na padag sakit si Jang si Jan na dyan niingan na mismo nga ugma kuno magpa-check up na lagi kuno si Jang mga adlaw. So nakadesisyon na dyan si Jang nga magpa-check up si Jang. Si Jan na dyan niingan na nga magpa-check up na kuno sa mga adlaw. Tus kanang naikuan. Sinto. Magpakuan sa si Jang magpakuha og kanang sa nga dana. Magpakuha sa si Jang og wala kalimot ko sa tuingan isang giingan. Kung basin sa kung taas isahang kuan ito. Kasi tayo na dyan siya magpa-check up na gajad siya. Siya na gajad yung kuan nga magpa-check up na pag-Abril. E das na nga ako may si Samok ni dyan nga magpa-check up lagi kay mo na dyan ipamati o pamanjid kay pagahigahi palagi. So gahapon kay galain na dyan isang kanang nai pamati nang lipangon ko doon dyan pananaw. Damaso gani kay nakalingkod siya dito sa kanang hagdanan dito sa kanang nailon sudaan. Kung ganawa na ko dato ka video lagi kay kalisa din taon ko kuan. Mga nakalingkod si Ja. Diha pa ihang kaila hang gitawag. Papalit kog banjos. Pag banjo pag hikam nas isahang dani isahang tisang kay grabe jung bugnaw sa tanan. Arang bugnaw ka si isahang singat isang likod bugnaw isahang daris kanang tija aw isang kuto-kuto arang bugnaw. Sa apang kuan basin ugi kabuhi si Ja. O di jud lahi ra jud. Basin ugi kabuhi pud si sa gahapon. Tungod ba sa kainit grabe jud pang inita dari uy. Hadlek ka jo magsuroy-suroy kay grabe jeng inita. Lain ka jo og inita ri ron mo jud makakuan. Una lagi mga nga ng mga tag-as o mga dugo di na laman dyan maglaag kay grabe jeng inita ka jo. Magtambay ros mga ilams kakahujan kay bugnaw. So guys bye man ang pang abrihan ang mga bintana kay inita. So magsura pag karon mahibaw ano kung sa gadyan na isang ipamati nga sakit dari si Jahang left side nga kanang dani si Jahara pud dinhi. Marad sa kuno irang sakita ambot marad sa saguan rin. Kasi hadlok og hapon kay. Hadlok og hapon kay nga misang lipang sa pananaw mo tong hangi dali-dali og nang kuan hilot. Ha? Oh man. Pa-check up naman ka kauma. Check up ka jud kay uma binta makuan na imong kuan mati. Isa kagikan. Ha? Nang suru-suru nga grabing inita. Chicken, mo ni ag chicken sa McDo. Mangita daris bay kay ag isa ka ingan ni ja. Kon maday sud 8 pa no. Oh, 8 ag sud kay ingan ni isa ka ingan ni. Kung mo na mo McDo guys, ingan ni yung paliton karon di mo kansi. Sa ni palit pag may shrimp ag kanang crabs kay wa naman hukdan man may crabs. Ayan ni palit may shrimp tag 350 ag kilo. So ni palit may isa ka kilo. Kanahan man danig mga kabataan. Sa mata ko ganahan po ko dana. Favorite. Dana, salamat ka doon yung tanante. Puno na pagamang freezer. Magsadaan. Dugay na ni mahurot. Tama na ni eskwelahan. Kuya galo, pamanday na ni Udto. Kawan na pa. So, grabe na agad ang mga mahalas mga pamalitan guys. Kay kanira tanan. Kanara sa tanan no. Yung kuha na siya. Kabayad na 4,000 kapin. Agad ang mahalas mga pamalitan guys. Kaya ganitanan ning abot man sa 4,017. Kani mo na ni. Tanan. Gatas, Milo, asukal. O pa irabot ang mantika. Ang mantika mapalit pa ko unsa. 4,017. Ang ibadan las ate nga 18,000. Sakto tanan. Hurot tanan. Itaw. Salamat ka doon ng suntanante. Oh, grabe sa mahalan nagkuas Pilipinas. Yes no. Mahal na kung ano daghan na mahal na kadtong mga pamalitan ron. Wa na barato ron panahon na guys. Sag barato ron kuan na laman. Sana may barato ron panahon na gab. Ha? Uri na naman. Wow. Ayaw ring. Napilang hotdog ito na isod sa freezer ni ilang hotdog. May hotdog. Sa kakilo hang ipalit nga hotdog. Ito bila ilang hotdog ha? 130. 130 ag hotdog. Na ni utonas kuya kayo maning kujog. Ang ganing kujog. Yeah. Kujog ta kana dapat manok.
Ako na itong idadaan o kuan. Tapos, may french fries. Ano, naghanay mo french fries siya na. Duha kay gani. Uban ta, sunod. Pudsog ta og kuan. Ha? Ang mali, ma-enjoy pagkalakaw-lakaw ba, no? Yeah. Atag Meron french sila. fries. Atag Tagay ko ng french fries siya to. Yeah. Dagkag manok. Atag Ah, ano?